Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini daw sa bang usa ka taknang tulumanon ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kini karon ang inyong igsuon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos mo'y makiguban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa tibuok nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKD Teleradyo Cagayan de Oro City makaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlang Domingo. Live usab kita sa Facebook ug makita usab ang programa sa para sa cable TV sa TV5. O usab naka YouTube usab ang atong programa mga kaigsunan pwede ninyo kanang masudong. Og dinhi usab sa RPN DXKD dipulog mga kaigsunan mabati usab ang atong programa matag adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion matag adlang Domingo mga kaigsunan. Live yapon usab sa Facebook ang atong programa. Og dinhi usab sa RMN DXDR dipulog mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlang Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon matag adlang Domingo. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa Kapunon. Dinhi sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa Kapunon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. Ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon matag adlang Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon mabati usab dinhi sa IFM station dinhi sa Valencia maura gyapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortits Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Dinhi sa Iligan City sa radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imidya ang takna sa kapunon. Ug dinhi sa Kalamba, Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlang Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRio Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matag adlang Domingo. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Dinhi sa Villa or sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group nga mo nagsuporta ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon matag adlang Domingo. Di atong gustong magpadangat sa pangutana, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan, labi na nga nagasudong ka nato via Facebook Live from United States of America, dinhi sa Blackport, New York City, kang Sister TC Kulihat, ingon man kang Sister Lily Kulihat Peterson, dinhi usab sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rachel Barbosa Ramoramos Graham, ug usab dinhi sa West Virginia, dinhi sa Alabama, sa Tennessee ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito ang Justina Makito ni Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Reber Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus
Nicky Jeremias, nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon, Brother Ambrosio Birano and family. Atong sab nga igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, nagasudong uban sa iyang pamilya. Dini sa Taguluan City, atong igsoon sa pagtuo, Brother Jerry Idkilag, simong pamilya. Atong mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound, labinas kaubang ministro, Brother Hermonis Macarayo, guban pa nga mga ministro, tanan nga mga kaigsunan nasulod sa PBCM compound, mga chapter president, mga palace guard, kamong tanan nga karon nagasunod og nagapadalinghog og ingon man atong igsoon usab Brother Along Madrianon, ang presidente sa dental mga kaigsunan ug sa tanan nga mga dental nga mga member niya na kalakip kamo sa among gipanimbaya. Atong mga higala nga mga salesman nga nagsunod sa atong programa ni Brother Richard Sandigan, Brother JC Torres, Brother Albert Faborada, Brother Jude Aranas, Brother Roy Arcelias, Brother Aljo Delfin, Brother James Salvacion, Brother Ernie Antixo, Brother Renante Sabornedo, Brother Mario Basalo, Brother Jong Remigoso, Brother Rodel Tumongle, Brother Charles, Brother Jade Mambat, Brother Lito Ornopia, ug Brother Linox, mga kaigsunan ug uban pa nga mga kaigsunan karon nga naga higala nato nga mga nagsunod dinhi sa Bohol. Atong igsoon Brother Andres Galimba, mga kaigsunan nga nagasunod usab. O sa tanan nga mga kaigsunan dili na nakamo nako mausa-usa sa pag-mention tungod sa pagkadagan ninyo, limitado sa mga atong oras, pero kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Now karon, while nga atong gihulat ang atong kauban nga ministro o gingon man ang basin makahapas ang atong Executive Vice President Reverend Eugenio, sugod na ta mga kaigsunan kay mao naman ang pagsugod po sa atong oras. Busa ang ato karon nga pagpadayon mga kaigsunan sa pagpadayag sa kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master Tomas D. Eugenio Sr. nga among gipailang nga mo'y katumanan sa Dios Espiritu Santo nga nagpakatao. Nga diin sa walay ko kahadlok ug walay ko kalisang kini si Pastor Mitchell Bindilio, ang pastor sa Sabadista nga nanuka dinis Dipulog nga nagprograma usab dinis RPN DXKD Dipulog, gani magsunod siya sa atong programa unya. Karon naga-monitor siya sa ato karon nga pagpadayag sa kamaturan nga din siya usa nga nihimo sa pagsupat sa doktrina sa PBCM. Malipay ang tatag doktrina gid punto por punto, pero sa magolta kay dili naman gid punto por punto verse to verse ang iyang mga pagsupa kundi naana sa mga pagpamersonal ang iyang gibuhat. Sa tudlo ni Master mga kaigsunan dinhi sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, ang doktrina namo niya na kami sa pagpaila sa katulong dakong panahon sa pagpangalagad sa Dios, kay nabahin man kini sa tulo ka dagkong panahon kung magisgot kita sa pagpangalagad. Unang dakong panahon mao ang panahon ni Hioba, din gihimong kasangkapan nga mga tao nga nagwali sa ngalan ni Hioba mao ng Israel. Ikaduhang dakong panahon sa pagtunga sa Dios nga gialagaran mga kaigsunan mga atong Ginoong Hesukristo ug ang mga katawan nga gihimong kasangkapan nga nagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo mao ang iglesia nga sa katawagan nga gitukod Mateo 16:18, sa katawagan Roma 16:16 iglesia ni Kristo. O ang ikatulong dakong panahon sa pagpangalagad anihan na sa panahon sa Espiritu Santo, di namong gipailang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao Master Tomas D. Eugenio Sr. o kami nga mga ministro o katawan nga PBC may gihimong kasangkapan nga mumantala sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Pero ang pagsubak ni Mitchell Bindilio mga kaigsunan nga dili gid sa moyon nga ang among magtutudlo mao ang katumanan sa Espiritu Santo, kay matud pa niya badlunganon lagi daw ang among magtutudlo bisan unsa na niya iyang mga pagpangatake, palahubog o unsa pa diha nga mga pagpangatake niya. Unya diya sa among magtutudlo nga matud pa niya wa kuno namo ang kuna nga among magtutudlo na ay mga asawa. Aso kay wala ang kuna gitubag naman na namo. Amo gani kang giingnan bisan pag imo pang dungagan himuon pa nimo nang napulo ba or 20 ba ka kining sistema sa kining partner sa among magtutudlo. Why question na kay amo na nang natubag, pero imo gyud nga buhatan gyud og istorya, mga pagtumo-tumo nga istorya nga kanabang mga wanas lugar ba, mga binutbot na nga mga pamagi ba. Atong ipabati engineer ang voice or video clip ni Pastor Bindilio kay ani ko magpasikat sa akong mga pagtubag. Gituyo namo ni mga higalag mga kaigsunan kay aron nga dili kamo makaingon nga nagpataka mig tubag, nagi may gibasihan nga among gitubag. Usa siyang gitake diri sa pagtulunan sa BBCM atong mapaminawan sa ingon ini ang iyang mga pagpangatake. 5:7. 1 John 5:7.
For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. For there are three that bears records in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Manapag, ingon sa Biblia nga, buhaton na ang tao, sumalas atong dagway, apil ang Amahan, apil ang Espiritu Santo. Sa ato pa, magka-istorya raguday ni sila. Ay, di ba? Atong klaro ha? Ni ate Amplified Bible igsoon, magka-istorya rin eh. Ang Diyos Amahan, Diyos Anak, mag-istoryahan na rin sila kung sa ilang pambuhaton, o sa ilang programa, mag-istoryahan na rin sila igsoon. Dili sila mag-istoryahan na eh. Pero, mag-istoryahan na sila, pero dako kayo ng problema ha. Ato ni klaro na, Genesis 1:26. Okay, Genesis 1:26 sa Amplified Bible. Basa. Genesis 1 verse 26, God said, "Let us, Father, Son, and Holy Spirit, make mankind in our image, after our likeness, and let them have complete authority over the fish, over the sea, the birds of the air, the beast, and over all of the earth, and over everything that creeps upon the earth." Okay. Let us. Kinsa man ang us? Gakumpos sa Father, Son, and Holy Spirit. Sa ito pa, pagtukod, pagbuhat sa kalibutan, pagbuhat sa tao, nagsambot ingan ang Amahan o ang Espiritu Santo Diyos. Ari mo, ari mag-meeting ta. Ano kay sila may tulo ka persona ang usa ka Dios. Magbuhat ang tao, magbuhat ang kalibutan. Mo ni atong nga mga plano, mo ni atong buhaton. Nya karon atong isulod si Tomas niya. Sinyap. Pabonis PBCM. Minyo dahil Tomas Eugenio. Mangutana sa ako ninyo Amahan, Diyos Amahan, nakatulaw kong babae. Mingo dahil Diyos Amahan, wala. Mingo na po, Tomas Eugenio, ikaw Kristo, nakatulaw kong babae. Mingo sa Kristo, wag ko katulog babae, natuli noon ko. Sa ikawalo ka doon, natuli ko. Mingo dahil si Tomas Eugenio, lupig mo na ako. Ako, galumpong kukupat ka mo. Ha? Sana ilalan. Upat ka mo kakong gilumpong ha? Lupig mo anak ko. Ang alam, si Calixta, si Beauty, si Arlene, o si Lia. 1 John 5:7. Okay. John 5:7. Salamat, Engineer, sa imong pagpa-flash sa screen sa video clip ni Pastor Bendilio. Atong nabati, mga kigsunan. Anya, tanawa ko ng iyang mga presentation, wa na magkadimao. Naghimo-himo siyag istorya, mga kaigsunan, kanamang tumo-tumo ba, binotbot ba? Ngano, mayroon kong tumo-tumo, binotbot. Diyan sa nimo pagkaibalo, nga mao na'y conversation sa Diyos Amahan, sa Diyos Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Ha? Ingon niya na ang pag-conversation nila, nga ningon ang Espiritu Santo, ngadto sa Amahan, ug kang Kristo, nga lupig mo nako kay wa mo makabaton, o asawa. Unya, gipangutan na, gibot-batan ni mo gistorya ba? Ha? Gibot-batan ni mo gistorya nga, Amahan. Imong gisulod, imong gidirektan mong magtutudlo. Ay gigamit ni mo ang mga sitas, unang Juan 5 City sa New King James Version, why so pa kana, for there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Giparisan ni mo sa Genesis chapter 1 verse 26 sa the Amplified Bible, God said, let us, the Father, the Word, the Father, the Son, and the Holy Spirit make mankind in our image, after our likeness. So imo dahil gidrive mag-istoryang binotbot og timo-tumo nga mag-istoryahan na rin silang tulo. Unyag mag-istoryahan na yung tulo. Ha? Ingon dahil niya na ang ilang mga pag-istorya nga manukmat ang Espiritu Santo sa Amahan nga Amahan. Nakatilaw kag babae, wala. Ingon Amahan, wala. Kristo, nakatilaw kag babae, ingon Kristo, wala. Natuloy noon ko. Ayun din, imo din gibuhat ng istorya, kidayban, alupig mo na ako. Kay naglumpong kog babae. Tarong mo na nga mga pagpangutok, pagpangwinta, Pastor Bendilio? Ha? Ayaw ipariha ang imong sinabtan o ang imong huna-huna sa Dios. Kay sultihan ti kas tinuod, ha? Dili nimo matukib o mabasa ang huna-huna sa Dios. Ha? Mura kag nag-istorya ba nga labaw pa kas Dios ba? Naghimo-himog istorya. Nya, basahon ko sa Biblia, nga kanang imong gibuhat nga paghimog-himog mga tumo-tumo istorya, di gid mo sumada. Ngano? Niata sa pag-istorya sa Dios, ha? Dili pwede nga ang hunahuna sa Dios masayran sa tao.
Ha? Prubahan ko sa Biblia niya. Sa payag ni Apostol nga si Pablo, din sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo ang akong pagbasa sa pagpayag 11 kama 14 ngadto 16. Kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa tao gawa sa espiritu nga anaa niya ng tawhana? Maingon man usab, walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios gawa sa espiritu sa Dios. Klaro kayo nga nabasa sa Biblia, mga higalag mga kaigsunan, nga walay tao daw nga nasayod sa mga hunahuna. Ha? Walay, kinsa ba nagyagig pangutanan ni Pablo, kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa tao gawa sa espiritu nga naa sa niya ng tawhana? Kung magisgot na hunahuna sa tao, ang espiritu nga naa sa sulod sa tao, mo naging makasabot. Pero kung ikaw nga dili mo tagyas lawas, di ka kasabot sa hunahuna nga naa sa lawas sa tao o sa hunahuna sa tao. Unya gingunin, maingon man usa walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios gawa sa espiritu sa Dios. Nganong gidriban nimo anang mga butbuot nimong istorya tumutumo nimong istorya. Nga ang Biblia nagingon man walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios sa espiritu. Walay usa matod ba, walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios gawa sa espiritu sa Dios. Kaya tanawa. Unsa may tawag nimo, di ba? Tumo-tumo, binotbot. 14 nga 16 gingon. Ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios. Kaya alang kaniya kini nga binuang, kini mga binuang ug siya dili arang makasabot nini tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituanon nga paagi. Ang taong espirituanon magatugkad sa tanang mga butang apan siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa. Kay kinsa bang tawhana ang nakasabot sa hunahuna sa Ginoo? Giagig pangutana. Kay wa manggitawag yun nga makasabot na ngano man ikaw nga naghimo-himo ka magistorya nga daw labaw ka pa sa Dios bindilyo. Tanawa. Naay ba ang pagpahayag sa Biblia nga ang tao dili gyud makatugkad sa hunahuna sa Dios? Kay matod pa ni Pablo, walay tao nga matod pa sa atong gibasa sa nakasulat sa Biblia kay kinsa bang tawhana nga nakasabot sa hunahuna sa Ginoo. Niya pa ang dugang pagpayag sa payag mismo ni Apostol nga si Pablo matuod nga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo dinis Roma kapitulo 11 bersikulo 33 ngadto sa 35 ang pagbasa. Gingon matod pa dinhi ang kahilabihan gayud sa matod pa sa kadagaya og sa kaalam og sa kahibalo nga iya sa Dios pagkadili matugkad sa iyang mga paghukom ug pagkadili matukib sa iyang mga paagi. Kay kinsa bay nasayod sa hunahuna sa Ginoo o kinsa bay iyang magtatambak o kinsa bay nakahatag kaniya gasa aron kaulian siya balos. Pahayag ni Pablo kay kinsa bay nasayod sa hunahuna sa Ginoo o kinsa bay iyang magtatambak. Giagig pangutana kay di man gyud ang tao masayod sa hunahuna sa Dios. Nahagkas kang nagbotbot og istorya, labaw pa kas Dios. Mo nagingon ako ayaw ipariha sa imong utok ug sa imong sinabtan ang hunahuna o ang mga paagi sa Dios. Kay sumala sa Biblia dili matukib ang mga bulaton ug dili nimo matugkad ug masayran ang mga hunahuna sa Dios. Ngano man tungod kay sa Biblia, og magisgo kag hunahuna sa Dios, taas ang hunahuna sa Dios compare sa hunahuna sa tao. Prueba, basahon ako. Sa pagbayag sa Biblia dinhi sa Isaias, kapitulo 55, bersikulo 8 ngadto 9, gingon. Kay nga akong mga hunahuna, dili mao ang inyong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan, akong mga dalan nagaingon si Jehova. Kay maingon nga ang mga langit hataas kay sa yuta mauman ang akong mga dalan labi pang hataas kaysa inyong mga dalan ug ang akong hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Nganong dili masayran ang hunahuna sa Dios, dili matukib ang mga buhat sa Dios. Ang hunahuna sa Dios dili masayod ang tao tungod kay ang hunahuna sa Dios taas kaysa hunahuna sa tao. Maingon nga ang langit daw taas kaysa yuta, ingon man usab nga ang hunahuna sa Dios mas taas kaysa matud pa giingon pa gyud nga ang yuta maingon daw nga ang langit hataas kaysa yuta mao man ang akong mga dalan labi pang hataas kaysa inyong mga dalan ug ang akong hunahuna hataas kaysa inyong mga hunahuna.
Tanawa, di supalpal ka sa Biblia, naghimo-himo kag istoryang binutbot. Nauntay imong atimanon, ang Ecclesiastes 4:15, nga may second child, nga mutindog og mupuli, nga amo nang gigamit, ingon nga tagna para sa Espiritu Santo, pero wa gid na nimo tagay pagtaga, naglikay-likay ka, anhay na hinaon ka sa pagyama-yama og pagbuhat-buhat og binutbot og tumo-tumo dinhi sa among magtutudlo. Kini mo tagaan nimo pagtagad. Gipangutana ka nako, kinsa ning second child nga mutindog og mupuli? Ha? English King James Version sa Ecclesiastes chapter 4 verse 5, verse 15, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Kani, mo tagaig pagtagad. Nakaron. Ngano nga ningon kog nagbotbot kag nagtumutumo ka, kay kun magisgot tag Dios ang gisgotan na niya nga among gipaila nga nagpakatao Dios Espiritu Santo. Og magisgot tag Dios, bendelyo ang Dios ba imong kabutan, imo bang pugnan ang mga buluhaton sa Dios? Kapugnan ba ang Dios bendelyo sumala sa Biblia? Kay nagpamatuod man ni may tungod sa Dios Espiritu Santo nga nagpakatao nga wa nimo tagaig pagtagad. Kay nagtinilubagbag man ka. Ha? Niya, ang pangutana, kung magisgot tag Dios, ang Dios ba kapugnan nato? Ang Dios ba ang iyabang mga buhat pwedeng mupugong ang tao? Dili ba matuman ang mga tingwaon sa Dios o gusto niyang buhaton? Niya. Sa Job Kapitulo 42, versikulo 2 ang akong pagbasa gingon. Ako nahibalo, matud pa ni Propeta Job, alagad sa Dios. Ako nahibalo nga ang tanang mga butang mahimo nimo sa Dios na. Og nga walay tuyo nimo nga kapugnan. Og magisgot tag Dios mga higalag mga igsunan, dili nimo kapugnan ang mga buluhaton sa Dios, ang katuyuan sa Dios. Busa nagisgot ta, nagpamatuod mi mahitungod sa Dios Espiritu Santo nga nagpakatao. Busa kun moabot matuman ang katumanan sa Dios Espiritu Santo nga nagpakatao, Dios man na, butan nimo na. Og di ka mo yon, kini pangitayag pamagi, ayaw tugote nga kana tagna sa Ecclesiastes 4:15 second child para sa Espiritu Santo. Maunay paningkamuti pag-ayo. Pakita ang imong abilidad. Kay dili ilanan, ha? Kung mag-ilatag Dios, mo ilatag Dios tungod kay siya walay asawa. Dili ra ba na? Dili pod pwede nga ang ilanan kung mo ilatag Dios, ilo na to ang Dios tungod kay naa siya asawa. Ngano? Kay ingon ni ana ang kung ingon ni ana ang ato ang pag-ila nga ang Dios atong ilon tungod kay walay asawa. Ng lugar karon nga ang mga kaparian sa Iglesia Katolika Dios na. Ngano? Wa man sila asawa, gidit-an man sila sa ilang pagtulunan diya sa Iglesia Katolika nga ang mga kaparian dili ang mga asawa ug moy basihan sa pag-ilag Dios nga walay asawa. Di mo lugar karon nga Dios na sila. Ug kun ang pag-ila sa Dios nga kanang naay asawa, kana gitay Dios na kay naay asawa. Ang may tabo karon ang mga tao nga nang asawa, Dios na po na, kaya naman po sila asawa. O diyan, pag ila nga daghang asawa sa mga higalag Muslim, kaya mo imong gingon nga daghang asawa nga magtutudlo, na Dios na po sila karon nga mga higalang natong mga Muslim nga nagbaton po og upat ka buok asawa diya sa ilang pagtulon diya sa ilang kultura. Busa dili. Ingon niya na ang pag-ilas Dios, nga ibasi na to, nabaday Dios mga asawa, nabaday Dios mo inom, unya imong konklusyonan, palahubog, badlungon, pero wala ka lugti sa among gigamit nga basyanan, nga tekstos Biblia. Diyon sa may tawag nimo, wag ka kasabot, na sa Biblia basta di kasabot, bugo man, sumala sa pagbayag ni Kristo, 8:17 sa Marcos sa Bibliang Katoliko nga dunay imprimator, Julio Cardinal Rosales, itambayongan sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia, ang di makasabot kay terminuhan magbugo. Ninaka sa sistema karon sa pagkabugo. Di na nimo dapat ikasuko. Nga naman, wa magkakasabot. Unya, unsa mo di pag-ila ang Dios sumala sa Biblia? Niya, ang pahayag sa Biblia kung mag-ilatag Dios mao ni. Sa Isaias Kapitulo 33, versikulo 13, akong basahon ingon ini. Panimati kamong mga atuwa sa layo, unsay akong nahimo og kamo nga niya sa haduol. Matud pa sa Dios ha, ilha ang akong kagahom. Unsa ang pag-ilas Dios? Ilhon pinagis kagahom.
mao nay tinuod nga pag-ilas Dios. Dili kay mo'y basyanan nga dili na nimo ilhon o yama na nimo. Dios man eh. Mabito ningon ko, nagisgot tag Dios, wa ta magisgot og ordinaryong tao dinhi. Dios ang among gipamatud-an nga magpakatao ang Espiritu Santo. Og dili ka motuo, lugtia ang sitas nga among gigamit nga sa pagpamatuod sa Espiritu Santo nga magpakatake. Kung di ka kalugtian na, mo nagingon ko nga, useless kung ani lang kapirmi mga taki sa among magtutudlo katumanan. Useless kina, nga naman. Sa ako nang gikaingon sa nanglabay nga mga programa, bisan pag atong isit aside, atong idisgawas ang among magtutudlo nga dili mo'y katumanan. Ani, focus ta sa teksto, verse to verse, punto por punto. Gibuhat ba nimo? Di ba wa? Nagtinilubagbag kayo noon. Nakaroon. Lain niyang mga pamahayag o gibuhian atong balikan mga kahigalag magigsunan. Kini bang iyang bunal ba sa among gihimong presentation sa pagsaulog sa birth anniversary sa among magtutudlo? Di sa nato ni undangan kay ituhit pa mangyapon siya niini. Iya mangyapon nga gibunal ang iyang bunal nga kabok. Gisagang na namo, unya namunal mi, way sagang-sagang sa among bunal mo nang ningon kog taguktok ang agi nimo kay kon sa away pa na nga arnis, bunalan kag uno sagang kag uno, bunalan kag dos sagang kag dos. So ni bunal kag uno gisagang na mo sa uno, ni balos mi bunal wa ka managang. Di mo na sa may mahitabo di ka managang gitaguktok. Nalisod po og kining atong agtang bunas akong agtang medyo kuan naman dangas-dangas naman. Maigo nis ulisi o sarnis taguktok ang labas bukol og di apod matunong sa imuha kay puro pareha man tag dangas nga medyo murag nagkadangas na ning atong agtang taguktok ang labas ni mana. Nakaroon atong ipabati pagbalik mga higalag mga kaigsunan nga matod pa niya violation lagi daw sa Biblia kung berdihan ang patay kaya ang patay daw kalimtan ako no ang mga patay atong ipabati engineer ang video clip ni Pastor Mitchell Bendilio kay atong tagaan gyapon ni Gusay. Mga kaigsunan adto na ta ang ayan bang berdihan ang patay. Kaya mo man sige gud in taon og depensa sa atong mga friend nga PBCM kay ilang magberdihan ang ilang Dios Espiritu Santo nga piki ra bagod kay palahubog unsa pa to nga dagag bayi unsa to debako pagod mas tarong-tarong pa ko gamay binuhatan. Ecclesiastes 9:5-6 Ecclesiastes 9 5 ug 6 kay ang mga buhi nasayod nga sila nangamatay apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Sais nagaingon maingon man ang ilang usab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina nawagtang sa kanhing panahon. Ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Napabaybahin ang mga patay? Biblically? Munang og atong sundon ng Biblia, Sister Lab, wala nang death anniversary. Wala, jud. Wala kay nabahin man alam mo nas namatay. Munang wala tay November 1 ug November 2 All Saints ug All Souls Day. Wala ta anak kay alam mo nas pala Halloween, wala na Borderlands kaya alam mo nas patay. Violation nas Biblia. Tiganisan. O piganisin na siya. Ikaduha pagod, wala pag kanang birthday ng taong namatay na sa ko kabawal. Anya kabalo ka ganiya mo ni ilay gamit nga Biblia version. Ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga Biblia mo ni nga version. 9:5 basahon niya sa 5:6. 9:5 ug 6 diri nag-ingon ang tawo buhi nasayod nga mamatay siya. Apan ang patay walay nahibaluan. Wala na sila ganti nga madawat ug malimta na sila. Nawala na ang ilang gugma, kasilag ug kasina. Ug wala na sila'y labot sa tanang na nga kahitabo dinhi sa kalibutan hangtod sa hangtod. Wala na jud sila'y wala na yun, di ba? pagkahibalo. Kalimtan na sila. Sa ato pag mingon kalimtan na, ang birthday di mong birthdayhan, wala ni mo nalimte. Okay. Wala ni mo kalimte. Atong mga kaigsunan no, atong nabati, atong nang gibalik og pabati diha ninyo kay mao gid ang iyang punto nga violation gyud sa Biblia kung mag-birthday patay. Nga sa atong sa gibasa niya
ang Biblia nga King James Version si Bono, gibalhin niya sa pagbasa sa ang pulong sa Dios, wag gini magisgot nga naay birthday ani nga bawal birthday ang patay. Nagisgot ti usbo namo ang among pangatarungan, consistent mi sa among mga pangatarungan nga di gid mautro. Ang payag ni Haring Salomon may tungod sa buhi. Okay. Kay matud pa niya buhi man kunog patay mo'y giadresan. Ani? Husto bitaw. Pero pagpayag ni Haring Salomon may tungod sa mga buhi, matud pa ni Haring Salomon, kaya ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Kay buhi God, alangan man ang patay masayod pa sa nagakahitabo nga patay naman na. So ang buhi mo nasayod nga sila mga matay. Dayon sa address napud sa mga patay, apan ang mga minatay dili mahibalo. Sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Size, mayon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina na wagtang sa kaning panahon ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Muni ang nabasa. Conclusion din si Bendilio, dili na dumdumon ang mga patay o dili na pod bahinan ang mga patay. Sa walay pagpangwinta, sa hustong pagpangwinta, nga wala ingna ang mga buhi. Oy, kamong mga buhi, ayaw na ninyo handuma ang patay. Ayaw na ninyo hunahuna ang patay. Wa ra ba? Ang mga patay mo'y wa na'y handumanan. Wa na'y hunahuna ba? Wa pod ingna nga, oy, kamong mga buhi, ayaw na ninyo bahini ang mga patay. Kundi ang mga patay giingon, wa na sila'y bahin. Kay patay na god. Sa bisan unsa nga nagakahitabo. Wa ingna nga dili bahinan. Mo nang ingon ko sa mga nanglabay programa, lahi ang walay bahin o lahi ang dili bahinan. Lahi ang wala na'y hunahuna, lahi ang dili hunahunahon. Kinsa may muhimo sa paghunahuna? Di ba ang buhi? Lugar ikaw Bendilio, buhi pa man ka. Wa lugar kay panghunahuna. Wa lugar kay pagdumdum sa mga nangagi. Ay radiyag pabuyag. Ha? Unya pagbalhin sa ang pulong sa Dios nga Biblia, ang 9:5 ug 6 giklaro na diya sa 6 nga matod pa sa mga nangamatay, ha? Ang gikan sa 5 ang taong buhi na sayod nga mamatay siya apan ang patay walay nahibaluan. Wala na sila ganti nga madawat. Ha? Og malimtan na sila, nawala na ang ilang gugma kasilag ug kasinag, wala na sila'y labot sa tanang nagakahitabo dinis kalibutan hangtod sa hangtod. Wa na'y labot ang mga patay dili kay dili panginlabutan. Ngano? Ha? Simple analysis. Ikaw buhi ka, di na kabalo magdumdum sa mga nangamatay, nangagi. Ay ragpabot. Lugar kon ang mag-birthday patay mo ray violation pero og magdumdum kag dili birthday, okay lang. Unsang matanga manasa analysis nimo? Ha? Nakaron. Violation sa Biblia kon ang patay birthdayan. Bendilio, nagtuon ka, nag-research ka sa inyong doktrina o prinsipyo sa badista? Mulagi na giingon na mo, lagi ba nga, kung ang usa ka estudyante bright, ang achievement nga badawat niya, dako kay siya potential nga mahimong valedictorian. Pero kung ang sama sa sinabdan nimo, ang angang itawag nimo baliktorian, balik eskwela, kinsa may asa man ka nangamuti mo, ra ba na imo ang paborito dayon nga ihapak din na mo, asa man silang nangamuti, asa man sila nagtuog Biblia. Unya, gawas nga, tawag, ingnon ka na kong baliktorian dito. Kaya di mga kasabot, kanang di kasabot, bugo ka na sumalas magpahayag sa Biblia. Ang angay namong i-address, buloktorian. Muna yung opposite sa valedictorian, buloktorian. Nga naman, huwag ka mag-research, huwag ka mag-campaign sa imong baba. Violation sa Biblia kung mag-birthday patay. Basta ang PBCM mo'y magdumdum sa birthday sa among magtutudlo. Anniversary na na. Kay ni Paulay naman si Master, violation na. Pero kung kamong mga sabadista, og magdumdum og birthday patay, way violation. Engineer Palihog kog plus atong image. Katong gibertihan sa sabadista si Eileen Goldwhite. Mo ni ron ang nako kayo nimong lipaghong sa kawang. Mo nagining husto lagi ang mga ubang sabadista ni ingon nga opsyot ka. Nakanang opsyot, naglahi na kas imong mga pangatarungan ba? Nag-apostasiya na ka ba? Nga naman, ito libagbag man ka diya sa prinsipyo sa mga sabadista. Una, imong dinagyod nga si Mrs. White dili gid propeta tungod sa rason nga away mabasa sa mga basaw ni Mrs. White kasi niyang kog propeta. Dugay, mura na ka og musulod na nga moangko na gid si Mrs. White propeta kay nasudlan ka sa rason namo. Nya karon ingon kag violation. Kana
Hulagway na ni Mrs. White nga nasa screen. Ha? Unya, di man masum, no? Kay di man maklaro kay kuan man, pero basahon ako. Ako lang giplasta din na. Ang sistema nga di na ang hulagway ni Mrs. White nga usa sa fundador sa Seventh-day Adventist Church. Kay kauban man niya si James White, ang iyang bana, uban pa, nga magtutukod sa Seventh-day Adventist Church. Kini, na-publish ni sa ilang basahon nga gitawag og kining basahon nila nga matag general conference nila ilan ning i-distribute gitawag ministry magazine. Unya kining ministry magazine mao ni siya ang official website sa Seventh-day Adventist Church. Gingon man na ministrymagazine.org is an official website of the Seventh-day Adventist Church. Ministry International Journal Pastor. Gula ni 2021 bago lang giday ni. Unya kining pagsaulog sa birthday ni Ellen Goldwhite 4 years ago. Kanya ito ni November 26, 2011. Nakaroon 2021, 4 years ago. Gibertihan si Ellen Goldwhite. Kadugay namang namatay si Ellen Goldwhite. Kaya namatay si Ellen Goldwhite niadtong July 16, 1915. Unya natao siya November 26, 1827. Unya, kana, pag birthday mo na, pag dumdo mo na, Ellen White's Thanksgiving birthdays, mga punto lang, here, 36 birthday, niya itong 36 anyo siya, na coincide ang iyang birthday sa pagka-presidente ni Abraham Lincoln's datong 1863, nga proclamation of the yearly Thanksgiving on the last Thursday of each November. O, gidumdum na sa mga Sabadista. Hutdon ta nagbasa ng iyang gitawag og ministry magazine, journal. Na diya nga ilang gisaysay ang ilang pagsaulog sa birth anniversary. Anniversary naman kay patay naman si Ellen Goldwhite. Unya, ang mga Sabadista dayon nga nakabasa nining maong payag. Unsay mga comment kay ilang gihatag, ipadayon pag kuan engineer ang may mga comment nila bisag di lang kayo mabasa pero kana ha bisan pagtanaw na sa internet sa Wikipedia sa website sa mga Sabadista sa diyang gibertihan si Mrs. White ang founder sa mga SDA unsa dayon ang mga comments nga gihatag sa mga membro sa mga Sabadista gikan kang Jor Gayler happy birthday gikan kang Bitty Pander I am so thankful for her God has no richly blessed His people through her faithfulness. Gikan kang Ann Pali, I will love to meet here also in the land of endless birthday. Oh, gikan kang Brian Watkins, happy birthday, Ellen. Hope to meet you one day. Unsa pa gyud? Napa si Ronnie Tabanco, happy birthday, Ellen G. White. Unya, karon, may lang ka maningil diri sa PBCM nga violation kung mag-birthday patay. Samantalang, ang mga Sabadista, oy binilyo, ang mga Sabadista, gibertihan mo lagi si Ellen Goldwhite. Di kung doon na may violation sa patay, ikaw mo mismo, number 1 nga nag-violate. Ang inyong mga kauban nga Sabadista, mo'y unang nag-violate nga nag-birthday po og patay. Mo nagingon nga, tulibagbag kang dako. Ha? Ano mo na? Mga pagkag hagat-hanggat rabag debate dinis amuha niya kaya debatihan ha? Lipag kong kaskawa kaklaro na gibertihan si Mrs. White sa mga Sabadista dili ka day Sabadista atikihan na mo nangingon ko ano manitanggala taon sa mga opisyali sa mga SDA nga nagpakauwaw malay ni sa doktrina nganong gibuyan na mo ni gibuyan ako nis kanginan kay grabe kang nagpakaulaw sa dapit sa pagtulundan sa PBCM ha grabing gibuhat mo nagingon nga og ang mga ministros PBCM manubag agwanta di lalimpod nakaron ani na pud ta ha ani na pud ta nga ang imong budal among gisagang muna nga kung wala'y pagdumdum sa mga nangamatay, si apostol nga si Pablo,
imong gikontra nga naman kay si Pablo nagdumdum magpatay 3 sa Hebrano. Ha? Hinumdumi ang inyong mga pangulo, sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. O yan sa imong counter ani? Gisuwayan ni mong counter, binulingit kapag counter kay matod ba niya? Kanang Hebrano 3:17 ang gidumdum din na kadumang mga pagtuos pangulo. Sus, pastilan pagka binulok nga sistema. Mapagtuo man or ma-anniversary man, death or birth, ang imong presentation, bawal nga dumdumo ng patay. Kay dili na sila tagahag bahin, kay wala na sila handumanan. Ha? Busa kung pagtuo man o birthday man, why question, why kasupat sa Biblia, dili violation? Kay gibuhat ni Pablo ang pagdumdum sa mga pangulo nga nangamatay, diya sa ilang pagtuo sa Dios. Nagawas nga gidumdum, lain na mong bunal, ang Santiago 5:10-11, nga ang mga propita nga nagbudlay, nagantos sa pagpangalagad sa Dios, ilagan ng gitagaag pahalipay. I-counter mo. Wa. Nga naman. So, pag-counter nga, lipaghong nga na. Nakaroon. Anita engineer na pod. Padugang pa sa Biblia, nga tagangan, butangan ganig monumento. Ang lubong sa tao sa Dios kung mamatay para ilhanan nga kanasya ang namatay o gilubong dina tao sa Dios. Ikadawang hari, 23:17. Unya, nyata, karon. Ang texter, atong may labay nga pagwali niya sa pagtubag sa texter, at ibabati engineer, may tungod lapida. Nag-question siya sa texter, Mindilyo, ang inyo bang mga lubong na lapida o walay lapida? Kay kung nailapida, adi ko mauyon nimo. Kay kung butag lapida, madumduman man nimo. Pero kung lapida, auyon daw ang texter, pero nailapida, pildi sa kabildo sa PBCM. Kuan man na, kanang observation na sa texter. Ato ibabati, engineer. Gikan ni gikan ni 091951222794. Murag dihado gyud ka pastor kay sila maayo pagka-explain ang tubag unya nangutana ko, may lapida ba ang inyong mga patay? Yes or no? Ragyod unta ang tubag pero wala gayod nimo tubaga. At pagbutoy nga gamit ha. Atong tubagon. Ang among patay dili tanan do nay lapida, di pud tanan way lapida. Tubag ha? Yes or no? Dili tanan do nay lapida katong way kabayad, way lapida. Kadtong walay nay kwarta nay lapida, pero way labot nas doktrina. Okay, atong pati. Muna nibasa. Mao ni siya ang latest niya nga tubag sa texter nga neutro na ngiyang rason. Ningon na siya tubagon na yes or no, kiningon man nga dihado gid ka sa pangatarungan kay yes or no naman ta ang gusto sa texter. Unya ni karaw-karaw magdagan-dagan sa iyang mga pagtubag. Unya nininglit limatod pa niya. Pwede man daw ang lapida nga butangan og pwede ang lubong na lapida, pwede pud way lapida. Katong maka-afford pagbutag lapida, ang mabutang lapida ang lubnganan, pero kung tungulay ika-bayad sa pagbabuhat, wag po'y lapida. Pero ingon ba niya na ang imong rason o pagtong ng labay nga pagtubag ni mo? Engineer katong usa nga pagpahayag niya, mahitungod nga ningon siya nga kining lubong nga nailapida, dili mao. Atong ipabate. Hakon ang patay ilubong do na bay lapida o timailhan nga mao na siya. O walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandom sa inyong patay, pero naay lapida timaan nga siya napilde ka sa inyong kakabildo sa PBCM sa pulang ko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na kaipalgi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba? Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Di magkakabasa nga sa Biblia importanteng lapida na ay mga kuan nga gihimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida God. No? Kon imong hatagad pagtagad ug muna imong basihanan makalingaw na imong prinsipyo. No? Kay kung imong tan-awon dili man
Biblia dini man ingong doktrina sa Biblia nga sa diha gud nga ilubong mamatay ang tao kinahanglan gyud butangan gud siya lapida. Dili man na mao. No? Dili na mao igsoon. Okay. Moto iyang pagtubag may galag magigsunan sa unang pagtubag niya sa texter nga taga Pulangko. Kini kunong lubong nga butang lapida dili mao. May basa siya sa panahon kong Moises nga si Moises ang iyang lubong wala kuno mahibalue so wag ito'y lapida. Na yan yung gingon nga dili doktrinal ang lapida. Unya na kuno yung mga instances sa Biblia nga ang lubong butang monumento pero lahi man kuno ng lapida. Wala siya mahibalo nga sa Biblia ang lapida, biblical ang lapida. Unsa iyang pagpamugat sa lapida dias lubong? Dili mao ang lubong nga butangag lapida. Mao to nga tong gipakita ibalik engineer ang lubong ni Mrs. White. Karon atong masupalpal siya nga nianang bahina iyang giatake na pod ang gihimo nga mga pagbutang og lapida sa mga sabadista sa lubong ni Mrs. White kana napamanaylain po dayon. O di karon giunay nimo tirada atake ang mga gibuhat sa mga sabadista nga ang lubong ni Mrs. White ug ni James White dunay lapida. Asa kitaon ang pag-ingon mo nga kanang lapida di na mao. Ang kanang di mao sayop pa na. Ang kanang sayop false na. Kanang false mini or bakak. False prophet. Kung sa propeta man bakak nga manalagna, bakak kung manalagna. Mao mo na ang uban nga katawagan sa di mao sayop unya false bakak. Nakaron kini diay lubnganan ni Ellen Goldwhite ug di si James White. Sayop na eh. Sus pastilan kanimo mo lagi na nga naman taon na kamong mga higalang mga sabadista ganahan ba mo nga mo suporta ani nga ultimo ang inyong gila nga founder sa sabadista giatake ni Mitchell Bendilio kay kanang lubnganan nga nailapida dili na mao. Unya karong bilabay nga Domingo gi-otrohan siya text sa taga Pulangko nga dihadog yun kay yes or no raman unta nabay lapida wala nitubag na yes or no giotro na lahi na nga mga pamagis pagtubag naon sa mo tong imong gingon nga dili mao ang lubong nga nailapida nya karon yung nga pwede nailapida basta maka-afford ka pero pwede ra pod nga way lapida sa tinud ng tanang lubong basta way lapida namang giilanan nga ano day mga cross pangutang butangan man nagpangalan kay kanang lapida gravestone man na diha man ikulit ang pangalan sa namatay or uban pa nga mga detalye sa namatay para maibaluan nga siya tagya ng lubong o way lapida na may mga cross butang nitong pangalan mailan yapon nang sa tubag nimo pwede na ilapida pwede way lapida pero sa nanglabay nga programa sa pagtubag di mao ang lubong nga nailapida di ka mauwa na ha unya mutong ningon mi nga gilian kasi imong inahan og kugita or nukos kay magutro-utro ba kay kining nukos bitaw kugita magutro-utro maning iyang kolor ana nay muluspad nay mo ito mo sa dia mao pud ni siya balhin-balhin sa mga pamagis pagtubag dili consistent nagtagurag panghuna-huna na sa Biblia kining tagtagurag panghuna-huna mabalhinon sa mga pamagi nay madawat sa Dios basahon nato sa Biblia be sa Santiago, Kapitulo 1, kung pagabasahon, versikulo 7 ngadto 8 gingon. Ayaw ipadahom sa maong tao nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga mao'y taong tagurag panghunahuna nga mabalhidon sa tanan niyang mga pamaagi. Agoy to ana. Way madawat gikan sa Ginoo, way madawat gikan sa Dios. Ang tao nga mabalhinon sa tanang pagi, tagurag panghunahuna. Na Benilio maluwas day ka. Na di kay madawat gikan sa Dios. Unyan sa tambag sa Biblia mahitungod sa mga taong nagbalin-balin sa mga pamagi. Ang ibang pakikubanan ng maong klase sa tao. Basahon ko sa Biblia. Sa Proverbio Kapitulo 24 versikulo 21 gingon, anak ko, kadlukan mo siyuba og ang hari og ayaw pagkuyog kanila. Sama ni Bendilio. Ayaw pagkuyog kanila nga balhinon. Tuan na. Mo nang ingon ko.
Wa po ko magbuot, ganahan pa mo, musuporta. Yakugir ba na inyong pastor ngayon nga, mga ministro sa PBCM, depensa gyud kay kung di mo depensa, mabugnaw ang membro, di na matag amot. Sa usbon akong tubag, di gid mi mabugna, di gid mi mag-uol, o pananglitan ng mga membro sa PBCM, di na matag amot. Ngano, wa mi magdawat suhulan gikan sa amot sa mga membro. Ikaw, Pastor Bindilio, mo angay mag-uol kung mabugnaw ang imong mga ginsakupan sa sabadista, kay kung di na sila mo amot kay mabugnaw, di naman ka makadawat og sweldo, kay nagdawat man kag sweldo dia na pas mo ka magpulban kag kaldero kay wa na sweldo niya gikan sa mga membro o mabugnaw sila kay di naman sila moamot. Mo na klarong pag-istorya na karon niya pa yung mga binastos nga mga pamahayago atong ipabati na pud engineer, atong matod pa niya nga mogamit og mga pinulungan nga binastos ba, katong matod pa niya nga mangita kuno Miss Biblia nga dunay gitagna sa babae nga naberginan, kanang pulong naberginan, mga igalag, mga kaigsunan, binastos na, slight lang ba? Pero imo nang palawman, hubaron nimo na sa pinulungan, bastos na. Wa kay kaikog Bindilyo, mubuhi anang istoryaha, nga napakay tapad raba nga babae nga tigbasa, mubuhi kag babaeng naberginan. Masabi na itabo sa babaeng naberginan, huwag ato ng palawman, di ba binastos na? Anad karagyod binastos ba? Ito yung ipabati, engineer. Pangitag bersikulo ba nga? May tagna ha? Minyo ng tagna. Usa ka babayi na virginan sa iyang bana. Unya nanamkon. Ug nagaanak og usa ka lalaki. Unya nidako. Bisyosong dako. Nga mao ang Espiritu Santo diha sa saan? San Antonio. Pangito kasi Kristo gitugan asa siya anak dito sa Judea. Klaro man na detalye man na apil ang inahan, apil ang anak, ayaw kasuko friend, hingala naman mo og mga buang, hingala naman mo nasuko, wala ko nasuko. Ano mo masuko yung taon? Atong nabati, mangita kuno may sa Biblia nga naitagna sa babaeng na berginan. Kay si Kristo gitagna nga berhen or ulay didto man kuno migawa sa si Kristo. Mura ginamong giingon nga nang imo mang ipariho ang tagna ni Kristo og diha sa Espiritu Santo. Wa may question. Gibasa mong 7:14 sa Isaias nga dunay naghatag timaan nga matao sa usa ka hulay, unya pagkatawgon ng iyang alad Emmanuel nga gihubad sa bagong tugon si Kristong katumanan, humisupa ka na. Pero kana nga timaan applicable na kang Kristo dili sa Espiritu Santo. Unya mangita ka ang imong pinangitaan binastos. Pangita ba nga kanang naa sa Biblia ang teksto gitagna nga naay babae na berginan? Wa kay respeto diya sa imong kilid nga tigbasan nimong babae. O sa kabinastos nga pamagi. Pero niya pa ilaing binastos niya? Atong paminawan. Yan Charlito, Eugenio, Charlito. Di umol ka ni Tomas Eugenio di kas kabukyota. Ang resulta kas pagjet, jir apag, hakiginawas. Kas pagjet, jir apag, hakiginawas. O, to na. So, diligid, ikahibulong nga bastos gigag bunga nga Mitchell Bindilyo. O niya, nakatuman ka. Sa instruksyon sa imuhang agalon nga si Mrs. White. O, di man po ikatingalag di ka mutuman kay sa mala sa atong presentation, di mo man gisupalpal ang prinsipyos sa badista. Bawal birthdayan ang patay. Kung ang PBC mag-birthday, violation na sa Biblia. Nagkaroon ka na. Kag-birthdayan man ninyo si Eileen Goldwhite, dagan pag-comments nga nabasa, happy birthday Eileen Goldwhite. 4 years ago, 2017 na itabo, nga gigawas ang Ministry Magazine. Unya, di kahibulong yun nga magsusupa ka. Kaya ano, si Eileen Goldwhite nag-ingon nga di magbinastos. Nasa inyong basahon ako. Mga itabos, katapos ang panahon ni Eileen Goldwhite. Pahina si 75 gingon. Matod pa sa pagbayag din, dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon.
palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Unsay tugon? Dili kita mo gamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Kung doon na pagid kunoy masulat sa mga balasahon nga mga bastos nga pulong ug makapasakit nga mga pamahayag, matud pa ni Ilin Gold White, palaon kini silang tanan gikan sa matag sinulat. Nakatuman ka Benilio? Wala. Di opsyot ka. Gusto ang mga ubang sabadista nagingon, opsyot ka kay magsusupak ka diha sa prinsipyo sa SDA o Seventh-day Adventist Church. Na di ka mauwawa na. O na, sa Biblia na ba'y gitawag og mga taong bastos? O, basahon ako. Sa Job, Kapitulo 30, versikulo 8, gingon sa pagbayad, mga anak sa mga buang sila, oo, mga anak sa mga taong bastos. O, doon ay mga taong gingog, anak sa mga taong bastos. Gingon po mga anak sa mga buang. Ang mga anak sa mga buang, gitawag mga anak sa taong bastos. Ang mga anak sa taong bastos, mga anak sa taong buang. Unsa ba'y nakapahimong buang? Sa taong nga gingon po mga anak sila sa mga taong bastos. O, 19. Uno sa proverbio, ang pagbayag sa Biblia gingon, mayo pa ang kabos nga magalakat diya sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukway sa iyang mga ngabil og may usap ka buang. Dili pisikal ang gipasabot niini kun muhingalan ni mo binilog buang, kun dili ang imong pagsukway sa imong mga ngabil. Ang imong pagbinastos. Usa nga nagsukway kasi imong mga ngabil, violation sa Biblia kung mag-birthday patay. Sa Biblia di ra ba birthday na. Unya anyo karon kag birthday man silin Gold White. Labaw kang violation. Na mao na magingon ka sa imong programa, tingog sa kamatuoran. Saba diha. May pagmingon kag tingog sa kabakakan. Tuo pata. Nga naman puros man ka binakak ang imong mga pamahayag. Unya tumo-tumo. Unya kung magtumo-tumo asa man paingon ang magtumo-tumo. Ha? Asa paingon ang mga magtumo-tumo. Ikaw man among patubagon, ani? Asa paingon ang mga magahimog tumo-tumo. Ha? Hala Benilio, pasok, tubaga. Kaya nga rin tumo-tumo iso, naghimo-himo kang istorya na puros binutbot. Kaya nga rin tumo-tumo iso, naghimo-himo kang istorya na puros binutbot. O nga, dili-idea, ilanin ha, na kay katundanan, limil ka sa usa ka simbahan, kunya magbuhat kang tumo-tumo isoon, usa ka na kapasidahan sa Dios, na ang tao nga tigtumo-tumo maka-angkon gyud og kalaglagan. Usa ka na kapasidahan sa Dios na ang tao nga tigtumo-tumo maka-angkon gyud og kalaglagan. Tuo na. Ang tao nga tigtumo-tumo magistorya binutbot labi na naay katungdanan sa simbahan nga magtumo-tumo, magbinutbot, makaangkon gyud og kalaglagan sa ato pa impierno. O di ikaw ra nagtugkan sa imong kagalingon nga impierno day ka. Nakamong nagsunod. Lisod pod nga ang inyong sunod-sunod ma-impierno na kamo malangit. Ha? Nga gingon man sa Biblia sa 15:14 sa Mateo nga dunay mga magtutultol nga buta. Unya kun ang magtutultol nga buta maguyod og buta hulog sa gahong sila. So ang pagpanudlo sa imong pasto binuta, kamo po nga nagsunod-sunod, buta pod gahong mo paingon. Ato mo timpasaw paingon sa impierno. Atong nabati ang bayag ni Mitchell Bendilio mga igalag mga kaigsunan. Busa napupos man ang atong oras. Daghan pa tatag pagatubagon sa mga atake pero sa limitado man niya nanapod sa Bendilio ka panikad na po sa gawas kay mapuli man siya sa atong programa karon. Hangtod din ang among ikalagad kami maghinaot nga nakasabot kamo sa kamatuoran sundi kami sa sunod Domingo. Sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D Eugenio ug sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini inyong igsoon manamilit na kaninyo Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos og daghang salamat hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.